Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Pagkakaroon guys niya tasod sa merkado kay nasuguan laging taon og pagpahingap og gabas. Madyo gani guys kay niabot na ang manghingabay og gabas. Ako na lang gibilin guys kay moadto ko dito sa Suba aron sa ingon manabo guys. Di kwintas pa, di ayos pa, diri lupa. Uy, pati ko be. Pasa. Good morning. Oh. Kumusta man ka? Pero di na lisod ginhawa. Ayo pag gul-gul. Lagi aring bye-bye kay hangin. Padong pa ko kay gapahingab ko gabas. Tuwa sila tanan. Nakita na ko guys ang lalaki nga labasiro guys. Taod-taod naman ni siya nga nato makita sa kong vlog no. Kay na-admit in taon ni siya guys. Kaya doon ay diferensya sa dughan. Itong nagkita miyan ng daplit sa baybayan guys. Wala na siya maato sa may Suba. Dagko na pong dagat guys oh. Dagko na po ang dagat. Diatas Luis Mercado guys. Kay taob man, wa man tay kasakyan, di arel ko agi. Motor. Ah. Ano nangyari? Pangungol ako. Ano patatay? Katuatan. Puan juga mah. Report. Tampag iwas mo impir. Uy, daghan man lagi di ay. Kaloyan sa Ginoo. Mga dapit na yung kuwan. Mana ato kanino mo balikan ba? Kuwan ako, abay na ko. Abay na ko. Dos one port? Buyag. Balik mo na gay. Tor. Nagalilok. Pare nakaambit naman. Lagi, pa. Kanan. Dala man na. Lagi na dai.
tayo mga permit. 500 kilo basta ilo kay tinog. Niangay da katong baho-baho. Tornex? Yilog sa baho no? Mamituon. Bisa pa unsa ka gwapa lagi si isda, gwapoy panakot. Panakot na may magic. Ha? Laman. 1 kilo. Kuha ni mo na tanan? 600 na laman na kay. Ako si Siwa. Saan yung viewhan akong Alvin kay pero mo tayo kalipay nila. Rani Bert. Oh, namin katambak na. Kaysa kasan makapuda dyan. May pa'y mga ambitay di ay. Ha? Ane? Isa ko na. Ade ana daghan na. Ambita gud laman wa pauli ko ani sa patungi. Maubog gihapon. Ay ilabas ni mo day. Sakto lagi kay pila sa suls merkado ana? 5 makagon. Oh, pero ikaw mo suroy ana. Ikaw, lawa pa dyan na IC. Kapilik-pilik pagkajud na. Agaw na pili dali suda mo. Adi man na piliong kay dagko gagmay-gagmay man. Kuha na diretso Na mo anhiyan kang mo anhi ra ba ris ipin ron. Ipin na ng merkado. Pila ka hilo tanan ng dagko be? Pin. Apay duhang dong. Ano pa? Pero kung ara man nagsiguro kay basta nga nang isda diliag mga tao, mga masakiton. Guys, epil ka. Iapil ng Naambat di. Magwa ko balik. Ako ko imig na mo naskin. Aron dagang ko sa gas ipil na. oh, Na-trace ni dai. Ulis pa ba? Kapit ko na. Ano big ni ha? Ang size ni 25 oh, kana. Ito, na-trace. ipaibabaw na imong gagmay. Ipaibabaw sa imong gagmay kay aron dilian na ng Balik alit. Walang tawan mo pa itong nilaban. oh, mabuntag, mamikil kang ipin. Dali ra pamahalin ni mga tilugon ha. Huwag ganun na. Susundo ako sa kuwang kay gagmay ra bito na napon mo ang bito. Karon ra magko. Oh, karon pa. Dag Uy, wow. Saan din mo sa? Oh, Iho. Oh, sana. Gijampaw gihapon ba, pero laig klase. Wala lagi tuwas, doy. Ha? Manong basa man na imong kuan, doy? Sa pagpagpakusog. Nang gato man ka. Ah.
Halay na, Nor? Wow, lakad na. Ah. Pila to, pila meron? Ano tres? Karon, ono medya. Ah, tulog kapin. Aman din mo pa. Dato dali. Buwan mo din. Ha? Dako lang dagat. Ah. Amat pa pa nila. Si Papa to og si Alvin. O si Nana siya. Aladin. Oh, Mama Aladin. wa day managat si Aladin. Sakit lagi iyahang tiil. An way kontrahangin na. Sila rin po sa sabon. Mm. Sabaw lami pero ang unod tamaan nyo. Ano na? Ah. Di ang iyang unod murag crabs. Oh. Limango. Ah, Na. Sumudiritso pa sila po. Siya rin kami sa gahaponan. Oh, iyang haling gahapon 600 ba ya? ano to sa Katlaw. Si Alex o si Alvin gahapon. Dato. Ito. Asa madagi mong kuan? Asa madagi mo hang? Hey, naaman di ay gitaguan. Bawi-bawi in town. Naatay giso aning puwa bird. Di ko ni boso og puwa bird. Ayay. Ito pa. Isa na lamang kararang isa. Boy, ako ano dako ko. Dali. Ano 4. Ha? 1-4. Morning, ma'am. Na. Wala mo kuan ma. Way sa amin kuan ra kay nang katambak naman. Oh, At natambak kay wa po na hoy luit ko unsa tuingan aning isda na lapu-lapu. lambo Lambo. kanang lapu-lapu des ang adlaw bitaw. Hmm. Ako butang gi-steam. Uy, lami uy. Agoy. Naay usa na. Aw na man day kana day. Aw duha day. Lami kay karidso ra adto sa nigabot ini kwarta na. Naaman punta ng kuha ah. Ma'am, magwa sa ligid pero naatanan. Naatanan. 1. So, Oh. Ano to lambana are? isa ka dito lain. Lain mo to price. Apil gagmay. Sa pinani. 1-8 big. 8. Uy, Small ginugat 4. lihok po mas lapu-lapu mas majilan. Mukha ka man. Umukuha. Ang saman. Pero Yung sa panimbang. Sa buning bajihan ning galaraw man eh. Hindi pagkaon man nimo ng usa. Kuha ka buot lagi ha. 2 gramo. Okay. Ipon na nato wat. Size tanan. Lapo-lapo. kanay ko no na. Kani. Oh, ako pang kana. Kana. Lambo. Kani. Mm. Lampo. Pwede maka okay maka na. Katong na usa bubang lapu-lapu di ay. Kani day dako ya. Pinahinay na ko do beto ta magdali. Baw si Dia. Siguro ako na ang apil ito. I-steam ra nimo ma.
Oyster, pala na ako sa butangan. Narin mo, loy at tausyo. Oyster sauce. Ang mura din kukuan. Pamilya. Sama mo sa Sila? usa. Usa. Pero ingon ani, wa pa kaka kuan ani, sinugba. Wow. Bangtok og unod man na. Di ko magsugba kay Kapoy. Kapoy din yun. Kapoy. Pagkay na ako hinluit tong kuan. Gahapon lagi, giuna na ako kay Agnokos. Kung sa Agnokos, kausap pa na mo kan. Wawa naman may manihapon. Na mura. Kay human na itong pangaon na magpandit tapit. Oo, ana. Nagtiduwa. Isay ko lang. Di naman ko kayo. Ha? Di naman nga og luto kay di naman kayo god manarbahog pakusog. Ano si Sir? Pagod mo yung kaon. Kaon. Isa pa may Ano man kaon. Wala na mo. Sangkot tas wire. di kan lima timbang ah. Tuwas reto kay gagmay. Tuwas. Hindi sa laut di. Dadagi gala. Ay, ampo ko kang ja. Pressure bunda ko. 5 years. Ito ra mo ka. Nga naman to. Buka. Day. Tanang isog sa isog ganito. Ari ni godahan ni ani awid. Langkat baday na. Ano nga mo pa? Yan na. Ako to. Ano ka lang dito tangan gabi ako. Okay ya. Mate. Ini matulog ni vlog din. Ini matulog. Hamay sudano ni mo Lex. Ha? Bilis pa pa. Napay, Gako na ka are Edward? Are? Ako berto na. Kumana ka berto? Ah. Biso nang ato anak kay. Bilis pa pa. Doon ay nagpadugdug og sabad guys. Testingan nila og padagan og sa nakusog. Ato makita guys. Pasensya na mo guys, ug maro pilingaw na to karong adlaw ug ako mo yun guys. Bye-bye.